Moabot sa 1 ka milyon ka pesos ang kita sa Cebu South Bus Terminal sa milabayng Semana Santa. Kini ang gibutyag sa manager sa Cebu South ug North Bus Terminal nga si Carmen Quijano. Dihang nahinabi sa My TV Cebu kaganiha. Matod ni Quijano nga ang maong kita nakuha sa terminal sa milabayng Miyerkules Santo, Abril 5, hangtod na sa Lunes, Abril 10. Gikan kini sa mga bayad sa bus ug mga sakyanan nga mosulod sa terminal. Lakip na ang bayad sa mogamit sa comfort room kun CR sa terminal. Sa maong mga adlaw, moabot usab sa 50,000 ka mga tawo ang nagdasok sa terminal. Diin bagang bulog niini ni anang Miyerkules ug Huwebes Santo. Gawa sa South Bus Terminal, moabot usab og 500,000 pesos ang kita sa North Bus Terminal. Sa susamang adlaw nga makita ang South Bus Terminal, moabot usab sa 30,000 ka mga pasahero ang nagpunsisok sa North Bus Terminal. Sumala pa ni Quijano. Mao mo na itong gauge na to. Kay once ka mo intra ka sa passenger entrance, adto man ka mo palit og ticket, QR ticket og suroy-suroy card subbo. So no need na sa conductors or drivers to receive bayad sa mga pasahero, cashless na. All coming from the top line, adto na gyud sa top line. So, adto na to makita og pila gyud gauge na to sa mga passengers. Samtang gibutyag ni Quijano nga gumikan sa pareng pagdaghan sa mga pasahero sa South Bus Terminal bisan kun way okasyon. Iya karong gihangyo si Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia nga butangan og mas haruhay nga passengers waiting lounge ang mga pasahero. Nahunahunaan ni Quijano mo ang pagbutang og canopy sa likod nga bahin sa terminal nga mahimong kaistaran sa mga pasahero samtang maghuwat sa ilang biyahe. Ang naasoyng lugar nagamit ra usab sa milabayng Semana Santa ug ingon man sa panahon nga magdasok ang mga pasahero. Apan tulda lang ang gihimong kapasilungan sa mga pasahero. Kaya ang tent good, kanunay lang ta magpanghuwam og tent, unya maguba. Nya what is good og ang atong ibutang ang kanang kanupi. Why daghang langan pagtan-aw niya niingon gid siya giyas. Kay that's the time nga atong service nga gihatag sa publiko sa lain-lain lugar ni sa probinsya. At the same time, gikuptan ko ng ma'am, gihugman na niya mga tao des south ug north. That's the time nga kumag-uwan, kusog-uwan, init kayo ang tanang tao tos gawas makapasud ta. Backversion sa management. Muna na existing na to passengers nga mag-uwat until nanay sa kinan nga mabot. Samtang isip pagpangandam usab sa mga pasahero nga mobiyahe karong panahon sa ting-init, hayan mohangyo si Quijano sa direktor sa Cebu Police Provincial Office kon CPPO nga si Police Colonel Romel Ochabe nga butangan gihapon og police detail ang terminal. Kini aron mas dali ang pagresponde kun galing adunay mga kasika sa terminal sama sa itabong panagsukmagay sa mga driver ni adtong miaging buwan. Aduna usay mga insidente sa terminal nga adunay mga langyaw nga mga pasahero nga magdala og mga minor de edad nga mga babaye. May man gud dunay pulis kay kanigong panghitabo. Kalit ka na wali na sikad mahitabo dayon patong kasumbagay. Unyag way mapulis mas more magud ang pulis nga gana kahadlukan ba. Oh, mas more ang pulis nga kahadlukan unya at the same time diya sa terminal kay baw na ka. Nagkinanglang gitag pulis kay duna bitay ka ng human trafficking diha. Nya daghan kay mga foreigner diha nga gidakpan nga nagdag mga bata nga underage. No, daghan na kayo nya automatic mo na magtawag patag pulis, may mo kuno ti pulis diha kay automatic makarga gid nato dayon. Kay do naman tay kanang gihatag ni governor nga service sa terminal. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.